Happy Kadayawan Festival mga kapuso! Kung atong balikano ang Kadayawan Festival karong bulana, hasta na jud untang bibuha labi na sa mga sunod-sunod nga events dinhi sa syudad. Sanglit do na kitay pandemya karon, palabyo na lang sa nato ning tuiga ug sunod tuig na lang sa buhon. Hinuon mga kapuso karong buntaga, dungan tang sayron ang Kadayawan experience sa mismong organizer sa usa sa highlight sa maong festival, ang pamulak sa Kadayawan of Floral Float Parade. Si Wada Babaw. Sir Wada, maayong buntag, madayaw ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Ay, maayong buntag, madayaw, Sir Argel, and sa lahat po ng televiewers ng GMA, maayong buntag. Happy 35th Kadayawan sa Davao. Sir, pila nakakatuig gitap nga mahimong organizer sa event sa Kadayawan Festival dinhi sa Davao City ug paunsa nagsugod, sir, ang imuhang Kadayawan journey bilang usa ka organizer? Well, since 2016, ako ang team na gid ang nag-handle sa pamulak sa Kadayawan, the Floral Float Competition. So, naanaunta to sa ay naanagitan no sa ika-upat ka tuig nato last year. Ug unta ikalima na pud unta na tuig karong tuiga, kaso lang wala man tay Floral Float Competition no kay tungod aning ato ang COVID-19 pandemic. Well, nagsugod ang amo ang journey as organizer sugod sa time na nahimong president si Mayor Rudy ug pagkamayor ni Mayor Sara. Kay isip usa sa mga private organizer na nag-handle sa Kadayawan events and activities in partnership with under the City Government of Davao, City Tourism's Operations Office headed by Ma'am Jean Rose Texon. Sir, kay lagi ang imong ginahawiran nga event nga mao ang pamulak sa Kadayawan ug Pitik Kadayawan. Ang mo'y finale sa celebration sa Kadayawan Festival. Unsa ba kadugay, sir, ang preparation para ani ug pila ba ka mga staff ang imong ginakuha hangtod na sa actual day sa event? Well, dili gyud lalim og dali ang preparation para aning pamulak ug pitik sa Kadayawan. Separately, na ako'y mga production team leaders nga mag-handle sa pamulak ug separately sa pitik Kadayawan. Ug ang preparation nato really takes time. Kasi Marso pa lang, no, pagkahuman na sa ato ang mga events sa araw ng Davao, magprepare na po dayon ta para sa Kadayawan events. So approximately, mga naapod ni sa around 100 to 150 staff. Sir, sa pamulak sa Kadayawan 2019, unsa nga mga experiences ang imuhang na-miss na o kanang feeling, sir, nga mao na hunaan nimo karon nga ing arong panahona ing ani na unta ang nagakahitabo? Well, ang among mga na-miss gyud nato no nga mga experiences and moments kaya ang mga very pressuring part sa amo ang end no ang mga pag-imbita sa atong mga contingents and contestants nga sa pagsalmot sa atong pamulak sa Kadayawan o pitik sa Kadayawan, especially katong mga nag-appeal gyud no sa big or the daku floats category kay kani dili lalim gyud no kay of course they are spending millions just to join the competition. Sir, every year since nagsugod ka sa pag-organize og Floral Float Parade, ginaunsa nimo pag-upgrade ang event aron ma-level up pod ang Kadayawan experience sa mga Davaoenyo ingon man sa mga bisita ug turista? Very good question. Kung ma-remember nato last 2017 nagdugang taw sa category which is under the competition category ang lahi or alternative category which is ang katong mga animal driven floats. However, tapos katong 2018 gilaunch pod nato ang Pitik Kadayawan or ang Pitik Kadayawan the drum beating competition nga aron mo sabay sa ato ang parada para mas mobibo o para mas magsaba-saba pa gyud during sa ato ang parada. Aside from that, every year mas ginapadako nato ang ato ang mga cash prizes sa mga competitions kay ingon ana gyud ka generous ang ato ang event partners, especially ang City Government of Davao. Aside sa pag-organize og events sa Kadayawan Festival Celebration, nag-organize pug ka og uban pang mga public gatherings or corporate events. Pero paunsa nimo ma-differentiate ang imong experience sa pag-organize sa pamulak sa Kadayawan ug pitik sa Kadayawan for the past years compared sa other events? Well, lahi gyud no ang pamulak ug ang pitik Kadayawan sa amo ang mga major events no kasi one thing we need to invite government offices
private sectors and non-private sectors na musalmot o pag-appeal sa competition na dili yun kanilalim, no? Kasi of course, ang ato ang maging pamulak sa Kadayawan o ang atong pitik sa Kadayawan, it's not just a simple parade na nahimo nato, no? Kasi it's basically naapod siya competition nga kahibalumanta nga naatay katong big category ng mga floats, small categories, and alternative floats na musalmot sa ato ang parada. So unlike ito sa ang mga other events, ito magud siya are the social and mga corporate events, no? Sir, karon nga kanselado ang Kadayawan Festival events. Unsa imong gina-look forward og unsa pud ba ang ganap nimo, sir, for the week-long celebration karon? Well, actually, no, dapat this year, daghan taong mga surprises for pamulak and pitik sa Kadayawan 2020. Apan, kay tungod lagi aning COVID-19 na pandemya nga nakakos gyud og dakong problema sa ato ang tanan. So, tanan preparations nato this year, atuan na lang yun pagabuhaton puhon sa Kadayawan 2021. Hinaot unta nga maging okay na ang tanan sa sunod na tuig, maluoy ang Ginoo. Alright, daghan kayong salamat, Sir Wadab, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Happy Kadayawan Festival, sir. Thank you. Happy Kadayawan!